Lah, dukubok. Dukubok. Dire din. Dire usah, usah. Takkan ko apa koy. Kuniti ng omigo. Bito. Ang guniti ana. Sige ba? Sige po yun. Pakai ka ba? Buangon! Lagi pati, giunay! Giunay yung sugalingon. Dito ka mo. Nagahon, pabutas waya. Silubog. Yo, what's up mga kaon? Basta bagyo-bagyo. Matik na kita dres dagat. Usad, dako sa una sa Kabuntagon, basta dako una sa Kabuntagon, libre ang sudan. So, saan sug bato kilaw tani, sabi. Araw ni. Saksak sinagol ni. Saksak sinagol. Ug tawa ka ni halo-halo. Tugan. Oh. La. Open your mouth. Open your mouth. Open your mouth ha. Open your mouth. Open your mouth. Hello. Pakai ka ba? Buangon! Lagi pati, giunay yung sugalingon. Dito ka mo. Patay na din. Tinaw ka man? Tinaw ba? Wala gina, tunga lang yun to. Naigo lang uwan na ay guro. Naigo lang yun to. Pero nag-aarap ka ba? Oo. Patay na lagi? Ano naman na? Ato na ko to. Oh, asa. Sabo buga. Ay para. Sa pasok pa. Wala ay wala nagpasok pa, duwa ba ilugag dia? Hayo kita di nerves ha. Yo kita di nerves. Wala, oo. Okay. La grabe oy. Basta hula sa mga gaon. Buinas. Tunga eh, go gitas para. Suan. Reson. Laan Iskrig kay iskrugkog. Patay pa. Ulit mo ba? 1-0. Happy na ba? Ana. That's right. Inside. Bato na tumo. Pasunda. Opo. Mga gaon. Yay, dari mga gaon. Mga daruwag kuha ng uga. Close your mouth. Close your mouth. Close your mouth. Paksi. Dah, dukubok. Dire din. Dire usah. Takkan ko apa koy. Don, guys. Belinto koy. Oh, sudah. Okay. Apa. Bulan bro. Nice one. Grabe uy. Good. Usah. Kuniti ng omigo. Dito. Ang guniti ana. Sige ba? Sige po yun. Lah. Grabe ni Duta ng puro. Prito pa kayo. Bob. Sige na rin, sabi. Galing ko, kawain ngipon. Kapto na ko. Oh. Grabe yun. Magagawa, nabay na. Apa Jun? Patay na lagi na. Wah. Kato nang di wala ngipon. Singit no. Kadagong ngipon. Mga gaon. Ingan niyo na yung pagkakubod ba? Barahon na yung bato. Ito Nagdami ko katiyang ubod ba? Ay, kati. Kat. Pati si Coco. Lah dukot. Usah dukot-dukot. Dukot-dukot mga gaon. Mga gaon dukot. Kami kina tinowa mga gaon. Dukot-dukot. Muna dukot-dukot mga gaon. Dukot kanoy. Pilit Kani murag magi ni pagkadukot gitu. Naka bit-bit gitu. Ano ba kita no? Sa ito nang kuha na po siya ito? Basta kagyan mangukab. Ha? Kuha agad. Ang onggoy nakabit-bit yung gamay. Ano ba? Siya ang onggoy. Grabe, kisay okay. Iya. Jamu.
Agan, mau ni akong kuha. Iya pa. Lain ang ubod. Paglagot ka, paglagot. Usap paglagot. Ah, mga ngawan. Bubodoy. Oh, ano to imong kuha nga tama? Ano to? Tara. La, halang-halangon. Sa daw lo gurasan. Libre sudan. Libre na libre. Ah, pagtubok na pagkuha nito kin. Tama. Dile. Of course. Agan, dira na. Tuaonon. Og larangonon. Dili, salang-alang. Mo usap nimo. Atuan eh. Tawa. Ako ah. Usap nimo. Halang-halang di maraat lang gawon. Salang-alang di barato. Og kinila nga di maraat gawon. Agan, mag-cooking show na ko. Aw, mag-cooking show na? Mag-cooking show na! Agaw! Gaw! Mantika. Agan, lamas. Agan, pabuto sa waya. Sulubot. Agan, akong kuha. Nagaw! Hello na data! Agan, natong timplahan patis. Human madig sarap. Human og kayo na to. Agan, natong timplahan. Asin. Madig sarap. Kuhan, mekos-mekos. Mekos-mekos. Ang agaw! Atong tilawan! Wana luto na! Wow! Agaw, natong tilawan. Agan, luto na. Wow! Agan, bubo na. Pagaon, kinuha na ni. Akyat. Agaw, niting na agaw. Maban atras ay. Atras. Atras kahang ay. Nilaw. Tuwa. Di mo ulam? Ah. Oh, yes. Ito, grabe lang ni pisa. Bitaw, beso ay re. Mamaak mga gaon. Tiyo. Bat. Manalo yan. Putih sili. Naik gitu. Kunin na nulpo. Darang? Dara? Gamay. Dara ko no. Kinan lagi nagtubig, bro. Welcome to. Come swim na god. Ano ka nagila ka o gisingot? Tisingot. Tiyo. Tiyo. Kamsoy. Kahan gamay. Aduh masansan. Tukang magdali bang. Gilit man. Dapat yun. Yuktok naman ka. Tukan gamay ba? Pwede. Wala akong tali. Banyak lang. Kamu ka nang. Berapa lagi? Kuan ba? Hilak lagi mo dia. Ayo. Hamil skin eh.
Buksaang. Mari ulit ito na. Nuk-nuk naman ka. Padunggan hisiyok. Agaun! Linig na! Wow! Sidik na ko na. Mutakili nagbarog ko.